Hoy! Di ba yung kasot si Mana? Bayad mo sa kwa? Ano sa mali? Dili mo yung dapita. Dili lagi ni. Ako lagi. Ako lagi. Ako lagi na. Dili mo na. Siya ka na nangutan dito. Total 23. Hoy! Boss, may hapon diha. Oh. May hapon po. Ano ba ito Pwede ko mangutang ni mo, boss? Utang man dayon. Bago pa ganito ng gabi. Pang! Ano sa utang mo? Utang daw ko 1,000 ba? Kwarta man dayon. 1,000? Oo. Koy, kuan diri wala koy kwarta. Ay kwarta pero nautang naman kay namin nag-ani diri kay na nga. Ang utang daw sa mato natag na ako sa iya. Sa gamay ra gyud, boss? Gapito ni mo karon na yan. Oo. Ay kwarta diri pero dili ni kinahanglan nga ipautang og dugay kay gamitonon man. Sabi mo ibayad. Aba ka, boss? Ako ba ka? Oo. Mga kano sa mana? Semana yata, boss. Sunod si mana tagam na ko sa inyong mga kun nga bisig sulod tuig pa na. Lagi, boss. Semana lagi, boss. Sunod si mana? Oo. Mga pila man to ka kilo? Mga 100 kilos. Sige, basta sunod si mana ha. Oh, sige, boss. Mga pantay lagi. Sige, boss. Ya, salamat, boss. Sige. Sunod si mana ha. Oh, lagi, boss. Okay. Kulang man yung sa kalibo para sa birthday sa akong anak. Magpadungag og sa kalibo sa iya. Murag dili naman gyud tumuhatag. Napugos mga itong hatag og sa kalibo sa kuha. Diri na lang ko sa pikas mo utang. Boss, may hapon diya, boss. May hapon po. Sa may ato. Utang ta ko sa kalibo, boss. Ha? Isa ka libo? Oh, Kung mo ba yung ibayad? maka, boss. Ha? Abaka? Oh, Na, kamatay tingulang daron. Di mo gay yung abaka. Kano sa di mo dado ng abaka diri ah? mga susimana, boss. Na bayaran ko lagi pagkaya sa sunod semana kay strikta ba kay totong asawa. Salamat, boss, ah. Sige ayo. Asa naman tong palautang at tawhana to eh. Gaingon nga sunod si mana. Sa katuig naman wala pagyapon. Ayaw, di ma. Kasi salain to kitimbang to nga baka ba. Dito na ko naibayad ang busbubang. Hindi kayo strikta. Para maka-utang ko sunod ba? May palagi na watag pautang tong tawhana to. Uy, pura, mubayad na siguro ni. Uy, dito lang din kay maggawa sa kong timbangan. Salamat. Ano nito man to gidala? Di ko magpalabot. Hoy, unsa man ang sa mali? Iba yung kasot si mana? Ibayad mo sa kwa? Ano sa mali? Dili mo yung dapita. Dili lagi ni. Ako ani. Ako lagi na abaka lagi. Ako lagi na. Kapat ka na portag ko. Dili mo na. Siya ba na nangutan dito 2023 pa. Ayaw di ma. Dili lagi ni. Diri ani. Dili lagi. Sige, paglalisan mo diha. Kung kisay mo daog, mo'y makaangon sa baka. Inom dumi. Ano man? Kapot kayo pa sa kwa. Ibayad din mo, sige nga ko yung mga Limuan na na. Ayaw, di ma.